Giarestahan sa bana sa giambush patay nga abogada nang himakak sa mga pagduda nga nalambigit ang iyang anak sa krimen. Kapulisan ibutang ubos sa heightened alert sugod ugmang adlaw alang sa APEC meeting sugod karong Sabado. Truck ban ipatuman sa kadalanan. Pundok sa mga drivers magprotesta sunod semana atol sa APEC meetings batok sa mga abusado nga deputized agents sa LTO. Department of Health miimbestigar sa pagkahilo sa mga bata sa Lapu-Lapu. Archdiocese sa Sugbo, aduna na mga bagong mga pari. May hapon Sugbo, Kabisayan. Ipahigayon ugma sa hapon ang State of the Province Address ni Cebu Governor Junjun Davide sa Capitol Social Hall nga tambungan sa mga mayor, regional directors, diplomats, department heads ug mga empleyado sa Kapitolyo. Atol sa SOPA, ibutyag unya ni Davide ang mga nahimo niyang kalampusan sud sa iyang administrasyon. Subay niini malaumon ang business sector nga mahibaw sila sa mga plano ni Davide alang sa pagpalambo sa pamuo sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Human sa SOPA, isunod sa dayon ang Governor's Night. We would like also to hear what are the initiatives of the provincial government urging the businessmen to look into the possibility of investing or going out of the cities, and if there are economic opportunities or business opportunities for that matter. Bulusad og lihok protesta ang grupong Piston karong maabot Agosto 24 atol sa himong APEC meetings dinhi sa Sugbo. Apan matod sa maong grupo, wa nila tuyua nga matunong ang ilang kalihukan sa APEC kay kini mao ang nasabutan sa grupo nga karong buwan na sila mopahigayon og protesta. Gikan sa flyover sa Magikay, magsugod ang welga ug maglakaw sila paingon sa City Hall sa Mandaue. Diin ipahigayon ang programa. Gikan sa Mandaue, ang grupo nga gilangkuban sa 500 ka drivers, manakay sila og jeep paingon sa Mabolo dayon maglakaw na sa paingon sa buhatan sa Land Transportation Office. Mula na tug usa ka adlaw ang ilang lihok protesta. Matod sa Piston, usa sa ilang reklamo mao ang gihimong pagpanakop sa mga deputized agents sa LTO sa mga tricycle drivers nga matod pa kulurum ug ang ilang giingon nga mga abusadong pulis nga gideputize sa LTO sa Metro Cebu. Sa tricycle, diha gani mismo mohimo og aksyon na unta ang mga kaigsunan natong driver nga naapektahan. Pero gi-estudyuhan sa gihapon sa mga leader o gisabutan na usahon na lang ang activity niya dinhi sa Region 7 LTO pod. Tungod na involved man ang Region 7 LTO ang problema ron sa Mandaue sa pagpanakop. Gisubay na karon sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit kun Resto 7 ang gigikanan sa wafer sticks nga nakalanag sa unom ka bata sa Barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City. Di namatay gyud ang usa ka 2 anyos nga batang lalaki niadtong Domingo. Nagsubay sa maong istorya si Andrea Patenya. Nag-conduct ang case follow-up. Gibisita sa pangu sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa DOH-7 Renan Simafranca ang panimay sa pamilyang Talinting sa Barangay Punta Engaño sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kagahapon sa hapon aron imbestigaran ang kamatayon sa 2 anyos nga batang si Carl Jed kinsa nakakaon og repacked nga wafer sticks. Kahinumduman nga ang strawberry flavored wafer stick hinatag sa ilang silingan nga si Gretchen nga iyang napalit sa iyang kauban sa trabahoan nga si Marichu Abukay kansang kapuyo nagtrabaho sa usa ka iladong kumpanya sa biskwit sa Dakbayan sa Mandaue. Unom ka bata ug usa ka hamtong ang nakakaon niini ug silang tanan nagsakit ang tiyan, nagsuka og kalibang ug way swerte ang bata nga si Carl Jed human nakaangkon og septic shock caused by acute gastroenteritis with severe dehydration. Matod si Mafranca, gitrace nila karon si Abukay aron masayran kun asa gikan ang wafer sticks ug kun giunsa pag-repack kay posibleng expired na ang maong wafer sticks o na-contaminate sa repacking process. Dili na ginefit for human consumption. Dali mo kay na madaot na nga nga klase nga pagkaon kung ang sanitary condition ng paghandle, labi na nagrepack-repack, ikinamot siguro. Bigay bayo niya. Kita po, as consumer, takibaw ka na sana nabuhat, basic expired na.
Giingong nagsabot na sab ang pamilyang Talingting ug si Abukay alang sa pagpa-laboratory test sa wafer sticks aron pagsuta kun maubagyod kini ang nakalanag. I-trace sab sa resu ang pabrika nga tig-release sa mga reject o wa nangahalin nga mga biskwit aron mapahimangnuan nga gidili sa Food and Drug Administration ang maong binuhatan. Giingong ang FDA 7 ang gitahasan sa pagpahamtang og silot, batok ni ining mga manufacturers ug mga vendors nga mang-repack ug mamaligya og rejected food products. Nanawagan sab ang resu sa mga local government units nga mo-monitor ni ining illegal food repackers. Dapat yun unta nga naay monitoring sa inanang klase sa paninda na bayo yun unta na siya. Bisag asa ra mapalit ang mga repack food items sama sa buak-buak ng mga biscuits gani kasagaran kining makitaan dinhi sa mga bus terminals. Apan matud sa DOH dili luwas kanon ang maong produkto sanglit wa kini tarong nga labels pusa di gyud mahibaw-an ang tinuoray nga content ni ini ug kung kanus-a kini ma-expire mao nga pahimangno nila ngadto sa publiko nga mas hatagan og importansya ang food safety kaysa sa presyo ni ini kung mopalit gani og mga produkto. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patania. Ibalik sa gibiyahan nilang tunghaan ang mga estudyante sa Busay Elementary School human midahili ang yuta sa Busay Gym nga gihimong temporary nga eskwelahan. Duha ka adlaw na nga gisuspenso ang klase gumikan sa mga problema nga gihimuan na og solusyon karon sa local school board. Gisusi ni Ray Pasaporte ang sitwasyon sa Busay Elementary School. Gumikan sa sagunson nga mga pag-uwan sud ning pipila ka adlaw. Kagahapon nakahukom ang principal sa Busay Elementary School nga mubalik sa karaan nilang tunghaan nga ilang gibiyaan og kapin usa ka tuig na. Kinihuman dunay midahili nga yuta kilid sa Busay Gym nga ilang gihimong temporaryong tunghaan. Ganihang buntag nagtigom ang local school board uban ang mga magtutudlo. Dirito ganina ang local school board, ang head sa structural engineering. So before mi mobalhin diri gahapon anhin naman to sa Konsehal Dave. So gi-check niya dito ang landslide sa babaw. Ingan siya for immediate kuan gyud mi evacuation kay kayawan siya dito. Kay way laing lugar nga kabalhinan nibalik na lang sila sa karaang tunghaan. Hinuon luwas ra sila nga human susiha sa school board. According to sa atong structural engineer, okay ra gyud siya. Kay for the past 1 year nga na-vacate siya, wala raman gyud siya laing mga movement or pagpangliki. So gi-declare niya nga safe. Pwede ra gyud ka klasihan diri. Karon pang Huwebes mubalik sa normal ang klase sa mga magtutudlo. Kay nagpadayon gihapon ang ilang pagpanglimpyo ug panghakot sa mga butang. Gani mitabang na ang mga estudyante sa paghakot. Estudyante ka dire? Unsa man na imong gipasaan? Mga notebook. Ha? Mga notebook. Notebook? Oh, nya ibalhin gikan is babaw sa inyong room. Ibalhin dito. Tungod gyud na sa atong uwan. Kay last week nga naman to yung mga pag-ulan-ulan. So ni-move na gyud tong yuta dito. Pag Saturday kay grabe jud to ang uwan, mao to nga ni kuan na gyud ang yuta. So bali ang mga saging, ang katong mga kahoy dito, mao na gyud to ni-move padung sa kanang makeshift room sa complex. Sino ni karon? Wa hinuon mapiktuhi ang klase sa mga bata. Kay timing nga bag-urang nahuman ang ilang first periodical exam. Misaan na sab ang local school board nga pahakan ang ibabaw nga bahin paingon sa tunghaan. Kay grabe kini kadulhugon og taas sab nga sakon sa mga bata ug magtutudlo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Sa mga mahiligon og fun run og superheroes, matuman na gyud ang inyong gipangandoy kay adunay ipahigayong Justice League run karong umaabot Setyembre 26 din ang singlet sama sa costume sa paborito ninyong superheroes. Mahimo makaparehistro online sa Justice League run pinaagi sa pagbisita sa website sa zalora.com on the day registration o mahimo sab magparehistro pinaagi sa pagbisita sa bisan asang Chris Sports Store. Ang registration nagkantidad gikan sa 600 pesos alang sa 3K, 700 sa 5K ug 800 ang 10K. Being in Cebu kasi is already part of like a plan of Warner Brothers to visit talaga Cebu and bring the fun here naman in Cebu because we just finished one in Manila and then the rest followed like Singapore, Malaysia, and Indonesia. So after them, Cebu naman.
This is the first in Cebu. That's for sure, and it aims to encourage first-time runners, and it's more fun, diba? Na it's not just a regular fun run because you get to wear singlets from your favorite DC superheroes. There's Superman, there's Batman, there's Wonder Woman, Green Lantern, and of course the Flash. I invite you all to join in September 26, the Justice League Fun Run. Take pictures, bring your family, dress in costume. You can even bring your dogs. This is all for the spirit of things. It's a fun run. It's for health and exercise and to be a hero yourselves. Nagtapok niya itong Domingo ang mga gun enthusiasts gikan sa nagkalain-laing bahin sa Luzon, Visayas ug Mindanao alang sa usa ka firing competition nga gipasiugdahan sa grupo nga nagbase sa dakbayan sa Talisay. Ani ang Action Sports nga gihatod ni Jinky Receipt. Dinis sa Aqua Gun Club Firing Range sa Barangay Maghaway sa Dakbayan sa Talisay, nagkatapok ang 140 ka mga mahiligon sa practical shooting aron mosalmot sa kalihukan nga gipasiugdahan sa South Organized Nice Gunner kun mas naila nga Team Song. Usa sa ilang dinapit nga bisita mao si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes. Grupo na to ay karbo man kay nato sa tong Talisay nga doon na jud tay grupo sa diri mga shooter, no? Matod sa organizer ug founder sa Team Song nga si Ricky Cabusas, kini ang labing dako nila nga firing competition. Sa kapin gatos ka mga participants, kapin sana po ang junior shooter nga pulos mga menor de edad. Sama sa 15 anyos na si Marco, kinsa 8 years old pa diyang nagsugod og pabuto og armas. Actually, ang indoor siya nga sport is my dad. Nagkagraso ka na for self-defense. Para po, if akong tag-an, pwede sana ito pag-use ba nga, dili ta mag-abusa na nga gamit para ma-discipline when it comes to tactical shooting. Ang maong klase sa sport maong usa sa labing paspas nga shooting sport sa kalibutan nga nagtudlo sa mahiligo niini sa mga elemento sa speed, power ug accuracy. Usa kini kapaagi nga ma-develop ug masuwayan ang katapos sa pagpusil sa kontrolado nga lugar. Sa matag kompetisyon sa Team Song, dinhi na sila'y makolekta nga salapi, beneficiary nila ang mga orphanage sa Sugbo. Kining atong second Team Song Shoot Fest ato ning gi-organize with the purpose nga doon natay mga project karon nga atong ang nahimo nya ato sang i-continue kaning feeding og sa home for the aged nga mga support. So in fact after this muadto mismo madre kay tuaman na ang house karon for the aged unya nakakomita sa aming mga barangay para sa atong feeding. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Posibleng doon na pa yung mga bata nga biktima sa magtiayong kwan aron suguon sa pagpangawat mao nga mipahigayon og investigasyon ang Women and Children's Division sa Cebu City Police Office. Leslie Caminade Vistil, sugin limi. Dako ang pagtuo sa pangulo sa Women and Children's Protection Desk nga gawas kang alias Bawbaw. Doon na pailaing mga bata ang gikupta ni Dayna Kwan ug iyang bana. Napasaka na ang kasong expanded anti-human trafficking in person batok niini. Ato ang na-rescue na minor animoy handulan. So we're still checking on other instances kung basig na pailaing mga bata. Kaya posible na pa siya yung mga ubang bata nga biktima. Kasamtang ang ana sa Operation Second Chance si Bawbaw aron mapaubos kini sa intervention o rehabilitation kay sukad pa ni adtong 8 anyos kini misulod sa daotang binuhatan. Insidente sa atong hibaw dili lang kay kani karon siya na involve ani nga sitwasyon, so ato ang makita nga balik-balik na, so kinahanglan na gyud og mas bugat-bugat nga kanang programa for him. Ang inahan ni Bawbaw miingon nga dako ang iyang pasalamat nga nadakpan ang iyang anak aron maputol na ang gihimo niining dautan. Di siya mo testigo batok ang Dayna apan buot siyang mabilanggo kini aron wa nay lain pang mga bata ang magamit sama sa nitabo siyang anak. Mo toy akong gusto. Gusto jud kong adto siya didto kay kinahanglan mapahuway ang iyang utok nya malikay na siya sa mga binuang, dili na siya makuptan og mga daotang kamot nga suguon na siya binuang nya tapos ako'y malaot.
Maulaw ko diri, uy, kay intawon. Bisag pobre rami no, mabuhi binin ako kung mga anak tanan. Pero ikaw mamul. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil. Gidangop sa officer in charge sa Cebu City Police Office ang gidusong resolusyon sa buhatan sa COSAP kalabot sa pagpaubos sa drug test sa mga sakop sa kapulisan. Mato ni Police Senior Superintendent Marciano Bachancela Jr. nga mas labing imaayo nga ipaubos sa surprise drug test ang tanang pulis sa Dakbayan aron malimpyuhan ang kapulisan nga misubay sa hiwi nga agianan. Kung magpositibo ang usa ka pulis, siguradong mag-atubang kini og tukmang silot. Kay nung duman nga kagahapon atol sa session sa Konseho sa Dakbayan, giaprubahan ang gidusong resolusyon sa COSAP nga mapaubos sa drug test ang kapulisan. Mas may na compulsory na sa ato ang mga kapulisan. Pasalamat kami nga approve na sa council nga mag-conduct og drug test na ilan ang tubagon. Kaya kung nagbuhat sila niya na, so ilan ang tulubagon, but muagi gila sa due process. Gipatawag sa Operations Chief sa Cebu City Transportation Office kon CCTO ang mga dagkong kompanya sa natad sa construction alang sa umaabot nga APEC Summit. Tuyo sa CCTO nga sabuton sila bahin sa dagan sa trapiko gumikan sa dagko nilang mga truck og ekipo nga posibleng moagi sa agianan sa mga delegado. Gisubay ang aksyon ni Ray Pasaporte. Upat sa 5 ka mga dagkong kompanya nga tig-supply og semento, nag-operate og cement mixer, hardwares, Cebu Truckers Association og Arastre Operators ang mitambong sa gipatawag nga tigom kagahapon sa Cebu City Transportation Office. Tumong niini aron sabutan og pasabton sila sa nagsingabot nga APEC Summit. Nasabutan during sa meeting nga dili sila muagi sa ceremonial route gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa pagka alas 10 sa gabi. So mo give way sila, muhatag sila panahon para dili makakos og traffic ang ilang mga truck di karga. So ilang nasabutan nga gikan sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa sayong kabuntagon. Himuon ang ilang operasyon aron di makabalda sa dagan sa trapiko ug nga sa paspasan na lang ang delivery. Kini aron mahawanan ang kadalanan sa mga dagkong sakyanan ilabi na kadtong agian sa mga delegado sa APEC. Nasairan nga ang ceremonial route sa mga delegado sa APEC magagikan sa Radisson Blu paingon sa Marco Polo Hotel. Gikan sa Marco Polo mobalhin na sab sa Marriott Hotel ug dayon sa Waterfront Hotel sa Lahog. Pero doon na sila laing alternative. Aside nga kung doon na sila mga deliveries, moagi sila ng ceremonial route. Kung panalitan mapaagian og mga sakyanan, mogamit na lang sila og gagmayng sakyanan, 4 wheels. Maon na lang gamiton para pag-deliver. Nagpasalamat si Tumulak sa mga kumpanyang mitambong sa tigom kay ang usa sa tumong sa APEC mabulahan niini ang mga negosyante. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Andam na ang kapulisan ingon man ang local organizing committee sa umaabot nga APEC meetings. Gani sugod ugma on heightened alert na ang kapulisan. Gisubay ang aksyon ni Jinky Receipt sa umaabot nga APEC meetings. Gipaybaw sa Local Organizing Committee sa Asia Pacific Economic Cooperation Summit nga andam na ang sugbo alang sa ministerial ug senior officials meeting. Nakigtagbo na sila sa mga local government units sa Cebu, Mandawi ug Lapu-Lapu alang sa kasulbaran sa problema sa trapiko sa mga kadalanan nga agian sa mga delegado ug dignitaries. Nasayran nga karong Agosto 22 ngadto sa Setyembre 6 magsugod ang technical meetings. So there will still be traffic in realistic terms, but our local government units like the traffic management of Cebu City as well as Mandawi are assuring us that there is going to be unhampered or free flow of traffic, especially because this is the ceremonial route that we are talking about is very critical because
Sugod ugma, ipaubos sa heightened alert ng Tibok Metro Cebu subay sa pag-abot sa tulo ka mga delegado nga moapil sa APEC. Hinay-hinay na sab nga nangabot ang dugang police officers nga ipang-deploy sa nagkalain-laing lugar aron motabang sa pagpabilin sa kahusay ug kahapsay sa Sugbo nunot sa maong panagtigom. Nasayran nga di mo minus 200 ka police officers ang moabot karong hapon o ugma gikan sa Negros, Siquijor, Bohol ug Regional Public Safety Battalion. We are now on a heightened alert na ta. So far, okay na. Wala na tayo kuan. Ang giwat na lang namo kadtong mga augmentation ng mga buhay. Ang sugyot nga pagpatuman og holidays sa mga tunghaan posibleng di na mahinayon sigon sa Kapitolyo. Hangyo sa organizing committee sa publiko ang dugang pagsabot sa sitwasyon sanglit mga importanteng tao ang bisita sa Sugbo sa umaabot nga mga adlaw. I hope that any Cebuano who will have a chance to engage or to talk to our visitors, that they will also be hospitable enough, no? And also I would urge the public to stay away from the ceremonial routes. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rossi. Kalambigitan sa bana sa gipatay nga abogada, magpabilin nga investigaron sa kapulisan taliwa sa pagluwat og pamahayag sa amahan niini. Miluwat sa opisyal nga pamahayag ang amahan ni Ryan Alegre alang sa pagpadayag sa pagkainosente sa iyang anak sa naitabong pag-ambush kang attorney Amelie Alegre ug mga kauban. Ang aksyon gisundan ni Leslie Caminade Vistil. Attorney Bohos' statement that this property is the motive behind the killing of is just plain ridiculous. Last day, I simply cannot understand why Attorney Bohos is making my son the fall guy. Human sa 5 kaadlong pagpakahilom, mipatimaw sa buhatan sa Mandawi City Police Office ang father-in-law sa namatayng si Attorney Amelie Alegre kinsa gibanhiga ni atong Huwebes sa gabi. Si Engineer Ramon Alegre, amahan ni Ryan Alegre, may klaro nga way kalambigitan ang iyang anak sa kamatayon siyang umagad. Matud pa ni Alegre nga nahisterika lang ang inahan ni Attorney Amelie hinungdan nga nakabuhi kini og istorya. She must be very, very, at that incident, she's very, very hysterical, you know. She could say anything. Even you, when you're mother, you know, you do anything for a child. So what's the issue that last year? You ask them, such a small property. Tungod sa gilambigit sila sa maong panghitabo, nahadlok sila sa ilang seguridad. Hinuunwa sila nadawat nga pagpanghulga ug buot lang nila nga matubag ang mga pagduda bato kanila. Never came up with a statement because we have nothing to say. We believe we are innocent of all of this. But now after all of silence, I cannot take it anymore. As a father, I cannot. Even at this moment, no, we're all scared. I mean, you know, you link to something like that and we don't even know where it came from. Si Attorney Amelie og iyang bana nga si Ryan Alegre adunay annulment og legal separation case nga ana sa Branch 6 RTC Cebu City gawa sa temporary protection order sa abogada batok siyang bana. Isip kabahin sa settlement silang kabtangan alang silang panagbuwag, mitanyag ang iyang bana og kwarta apan wa dawata ni Attorney Amelie. Sumala sa record sa korte, nalakip sa inventaryo sa kabtangan sa managtiayon ang ilang bahinunon, ang yuta sa ginikanan siyang bana nga gibutang ubos sa pangalan ni Ryan. Sa maong yuta usab na himutang ang negosyo sa pamilyang Alegre nga ubos usab sa pangalan siyang bana. Himuon sa kapulisan ang case conference alang sa pag-eliminate sa ubang posible nga motibo sa pag-ambush kang Attorney Amelie Alegre ug mga kauban. Apan mato ni Senior Superintendent Mariano Natuel, di pasab nila matangtang ang posibleng kalambigitan sa bana sa abogada nga si Ryan Alegre. Yeah, it is not only me to decide, but since this is already a group, so that's why we will discuss in the process of elimination. But when we say in the process of elimination, it's not a total elimination because maybe there will be someday or somehow doon na sad mo come up nga mga istorya, so mabalik na sad siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Aduna na mga bagong pari ang Archdiocese sa Sugbo. Sila giordinahan kaganihang buntag ni Cebu Archbishop Jose Palma. Ang aksyon gisundan ni Andrea Patenya.
You promise respect and witness to me and my successors. I do. 14 ka mga deacons ang nakadawat sa sakramento sa ordinasyon ug nahimong mga pari dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral kaganihang buntag. Naghuot ang simbahan nga napuno sa mga paryente ug higala sa mga bag-ong gipang-ordinahan. Mao kini ang labing daghang giordinahang pagkapari sa Sugbo sukad niadtong 1993. Si Cebu Archbishop Jose Palma, kinsa nangu sa seremonyas, nalipay sa sunod-sunod nga mga grasya nga nadawat sa simbahang Katoliko sa Sugbo. Una niini ang pagkasantos ni Saint Pedro Calungsod, pagkapili sa Sugbo isip host sa 2016 International Eucharistic Congress, pagkatuboy sa duha ka bag-ong auxiliary bishop sa Sugbo, ug ang ordinasyon ni ining 14 ka bag-ong pari. God's love is manifested in this ordination of 14 young men, 14 new priests for the archdiocese sa pagkadako sa gugma sa Ginoo natong mga Cebuano. Amen. Our coming today in this Eucharistic celebration is first of all an act of thanksgiving. Lakip sa seremonyas mao ang paghapa sa saog, isip simbolo sa humility. Misunod dayon ang laying on of hands, investiture, presentation of gifts, ug gitawag dayon sila sa atubangan aron mudungan ni Palma sa Eucharistic prayer. Panawagan sa mga bag-ong pari nga iampo sila sa katawhan aron magpabilin silang matinud-anon sa ilang mga saad sa Ginoo. Nagsagol ang emosyon nga gibati ni ining 30 anyos nga si Father Roger Layson nga taga-barangay Guba, Cebu City sa bag-ong tahas nga nadawat gikan sa labaw nga makagagahom. Listen ba, mura gani, you have to face the reality nga. Dili na ikaw ang saon na. So, kanang, although magpabili ng pagkatao, but the demands are different than ganina, gisulti ganin ni Bishop or sa right nga. You have to understand what you do, imitate what you celebrate, and kanang sundo, no? Ang mystery sa Lord's Cross ba. So, ang 28 anyos nga si Father Arthur nga lumad nga taga Buluon, miasoy nga niadtong high school pa siya, nahibaw na gyud siya daan nga tahas niya ang pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagkapari. Because of the inspiration also of my parish priest before. Na kay Merg sign, Father nga, Merg, I feel ako God never run out of signs. And it's on how we interpret those signs from God. Ang kalipay o ang humility for this gift of God, gift of the priesthood. I know no one is worthy of this, but then God has given this gift. Human sa seremonyas ug misa, nagdasok ang mga tao sa altar aron mangayo sa ilang bendisyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenia. Maugkanto ang tunga sa oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!